Bantay lagi mo. Naalala ko lang. Shima kabakang bisayang bakili, Elfie Rain. Hello guys, welcome back again to my channel. I have another travel vlog. Hindi namin siya sponsored right now, kaya po namin siyang trip. O kuya, gihapon ako si Chris, ang Burning Crash. Artista niya daw. Spoiler alert na lang sa daan niya. Ang kaninga vlog, mag-expect kong dahil lang sa bali-bali ani. So, expect na lang dahil subtitles, as usual. Then feel ako maghimo na sad ko bali-bali tutorial na lang sad ani. So right now guys, namin diri sa Cebu South Bus Terminal kay mga tubig Bacala Woods, Garden of Helen, Jacob Springs sa Dalaget, and mga minimal lang alaag para lang mapuno ang atong content. Wala content ang bayot. Guys, after 30 minutes sa pagbiyahe sa motor na namin diri sa Bacala Woods. Sorry, nasayo rami 8 AM na nga. Okay, nasayo rami kabut. Nabot ni sa campsite at exactly 6:10 AM. Sakto kayo sa sunrise, which is maudyo na pinaka-best time nga mapapicture sa swing. But unfortunately, medyo daghang nag-overnight stay that time. So, nag-wait ni sa among turn sa kadaghang nagpa-pictures. But when we had our turn, Bless you, best siluwit. Rebecca. Atnak, best. Sugatun ka sa mga anghe. Grabe ang feeling. Cold at first kay pang-pang lang naman ang imong dayunan. Pero imagine 30 meters deep lang naman ang swing at your own risk. Pero the good thing is dili na mo makita ang bottom kay naay daghang dahon sa sanga sa kahoy. 30 meters Japon siya, so makamatay rin Japon siya guys. So i-try na to guys ang balance board. Mao ni siya daw ang praktisanan para makabalance. Makabalance. So ang atong target ani is makabalance ta. No, Vega siya. Ganahan ko. Woohoo! Vega. Sorry. So next na po itong i-try kay punching bag. Ay, saan siya? Punching bag no? Dili. So first, imo sagunitan ang punching bag na mulihok. Umata ng mga tao. So masokmag ka. Bush. Sinad, susuwang na yun. Si Chris na kung sukmagon. Payit ka, ayot. Ayoko na. So na-try na namong balancing, na-try na namong punching bag, na-try na namong ang ito, eternity. Is it best? Ano eternity? Infinity swing. Eternity. Oh boy! Then right now, among i-try ang kanisang among ko to na activities diri guys. Sila mo try daw ani kanada ning sa tisa. Tinan mo kayo. So karon try na mo ligid-ligid. Bisag na ako ning nani sa tisa, among ko open. I came in like rescue. Guys, sige to sa gulti. Isang magdulas eh. Alas, Raidor. Ayaw pa po, agay. I came in like a wreck. Teacher. Ito po ko, Ben. Om siyang gulti. Ano siyang gulti ni LP, guys? Sige, go. Ate, hindi ka, Ben. Mo siya pinakalanga mananap. Mo siya. Go. Om siya mong likayan.
Special Matagal ko na. Matagal ko na to. Mo siya gulte. Hoy, ganda. Ang goal si Sayen. Layuan ako. Ano tsaka diraw? Guys. Yes. Ano na pito na man. Hoy, ano ba sa laki gusto ka magkamot? Saray. Okay naman na. Okay. So finally nakita na gid na mga katong mura siya. Unsay term na kuya? Slackline. Slackline di ay. So as so as usual, si Kevin gihapon ang among representative kay siya man ang bago ani nga vlog. Ayaw mag-chew ng best. Look at you go. Pakurog lang siya. Ikaw maninig. Like Luis, makapaliw. Ano tanaw dire o gasa siya zero para balansin mo ma. Ayo tanaw sa boss. Tambo ko ya. Tanaw ni Kurog ang low. Ano? Tasan siya. Kuya, buti. Kana. Festival queen. Uy, fairness. Uy, Fairness mo siya makurog, Chris. Nice monkey. ito po ulit. Palakot, chika lagi na. Oh, pang all good. Oh. David ako siya mga tanan ta best. Ip-tip on. So ato siyang ireklamo. Asa na to siya dapat ireklamo sir? Sa BIR. Para Dooy, div na. Chika. So guys, if ganahan sa day mo mukhaon, narasalit gamang tindahan silang kuya nga to. Pwede rin mo magpaluto og canton, noodles, anything. Tasay pa mainit. Hello guys, right now, we're on our way to Bugok. Kasi nga to siyang water stream daw nila padung water stream nila nga 5 minutes away from the Bacala Woods camp. So damay-damay na to, wala na may kibog asa mi padung. Muna ni giingon og Jima the Explorer. So unsa ganin nga tubig best? Huh? Bakawa ang sa to? So ako ang kuan, trial and error. Ano? So namin sa Sitio Libo guys, na siya tinaw dili kayo nga sapa. So napatong atos unahan ato i-try lang. Mura siya trail sa canyoneering, daghan siya mga ambakanan ng mga tubig. Di ba mamba ka ses? So basically guys, maura dito mong kiari. So, nasa bugno, in fairness, bugno yun siya inon ng tubig. Lagi. Hinan bugno sa hinuka siyang tubig, lang lamok, pero di ba siya nakalaom? So nakita pa bitaw, gagahawak ka na. siksik ko si mo kumuro. Hanggang sa muli, kami po'y magbabalik. Ito ang ubusan ng yaman. Napasalita kang pwede mabuhat dito like overnight camping, bonfire, jamming, and of course, dili pwede kalimtan ang picture taking and selfies. Wa ko kahibaw asa kagikan, wa ko kabalo asa tapaingon. Ug di na lang ko magdahom. Wala may kagahapon nga mahisgutan. Aduna tay karon mauna sa pagkakaron. Bisag asa man tapo nito. Good na gyud ko sa puhon. Aduna pa'y higayon. Puhon Aduna pa'y higayon. Puhon Magkakitaran niya. Puhon.